Human ang pipila ka tuig nga paghuwat, formal na gyud nga nadugang sa lista sa kagamhanan ang kapin 7,000 ka mga senior citizens sa Cebu City nga makadawat sa 12,000 pesos matag tuig nga financial assistance. Pinaagi sa usa ka executive order nga gipatuman ni Cebu City Mayor Nestor Archival, hingpit nang makadawat sa ilang tabang pinansyal ang mokabat 7,780 ka mga seniors nga matud pa ni adto pang tuig 2013 hingpit nga nakaparehistro sa Office of the Senior Citizens Affairs kun OSCA. Ang nahitabo manggod, natay certain cut-off nga 2013. Now, naay mga tao nga 2013 nga kanabitong na-register pero dili pa sila senior citizens during atong mga panahon na. Karon, let's say, atong last year, nahimo silang senior citizens pero wala pa man to sila matagai because walay budget. Nagkariyon si Archival nga tungod sa ilang paglimpyo sa listahan sa mga seniors nga nitaliwan na ug nagparehistro sa laing probinsya, natagaan og slot ang ubang seniors nga pila ka tuig nang naghuwat sa ilang hinabang. Naay mga tawo nga wala na dilis naman nato because nangamatay naman. So these are the people nga atong gipulihan. Maabot na siguro na sila mga duol sa 100,000. Matangtangan pag nato sila sa mga tao. Kaya na may rules nato nga tulo ka consecutive nga wa kadawat, dili na sila makadawat, makancel na. Naay mga naibawaan nato nga nag-register dinhi sa ato nga nahimong senior citizens. Kanya nang balik sa ila dito nagpa-register as voter. Kung nag-register ka dito voter, so supposed to be dili na kaangay tagaan sa syudad. This is a way of trying to find ways nga kinsa gyud angay tagaan. Apan giklaro ni ini nga nagpabilin pang anaa sa waiting list ang mga mokabat 25,000 ka mga seniors nga nagparehistro gikan tuig 2014 ngadto sa 2024. Dugang pa ni Archival nga sukod karong Oktubre, himuon ng matagbuwan ang pag-apod-apod sa cash assistance itandi sa quarterly distribution kaniadto. Ang balaod gyud basically karon nga bago is monthly. So that's why ato ning gihatag monthly in a way because number one, aron dili bulto kayo atong pagpanghatag. Kayo dako manggod kayo ang atong budget maglisod ta. Okay? So mao na kanang nigawas nga i-follow lang nato ang ordinansa nga monthly. Gikatakdan ng ipang-apod-apod ang cash assistance karong umaabot Oktubre 25. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.